Hondumanan so sa ka RMN Drama presents Handumanan so sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagikaroon? Mao kining usa ka babae nga taga Butuan. Ang atong matatampo nagdasangan nga Sheila. Recorded by Radio Mo TV. I love you, Sheila. Jan. Huwag ka na tinuod, siya. Nagkagusto ko nimo. May chance ka ko. Nga nung mulimod man ko nga, ang tinuod, nakagusto sa kunin mo, Jan. Kung mao ka na, uyab na ta. O, Jan. Salamat, siya. Kaya mo kong gisugot. Naalang ko ihangyo ni mo, Jan, ha? Oh, unsa man na, siya? Ayaw lang ko pasakit eh. Ikaw pa ba ang una na kong uyab? Dili mahitabo nga pasakitan ta ka. Kay love kay ti ka, siya. Salamat, Jan. Unsay giyan niya itong Jan din sa ato, Sheila? Namisita siya na ako pa. O, sa man, nanguyab ni mo. Oo pa. Unya, imong gisugot. Oo, Pataka ng pagsugot ng tao eh. pa. Dagan na bagog na dunggan na ng tawan. Nga palakiro na. Dagan na guyab. Tingali yung mabiktima ka na, ha? Pa. Sa una na to, eh. Jan, Tinuod ba ito gisulti ni Papa ni mo nga daghan ko uyab? Pero sa una naman to, bata-bata pa ko. Pero karon nga sakto na ko sa edad, wala na ko eh. Labi na yun na nakauyab ta. Di na ko ganahan nga matanaw pa sa uban. tinuod? O lagi. Ikaw na ang tanan alang na ko, Sheila. Salamat, Jan. Sheila, Pa? bulakaw ko ha. Kaya naku importante nga doon. Sige pa. Ikaw lang bilin din isbay. Ayaw pagpatakaw pasakaw mga tao din eh, ha? Ibaw na karong panahon na daghan na kayong mga dautan. O pa. Mau ba? Ikaw na diharon sa inyo? Oo. Kaya na may gilakaw si Papa. Nga sa ato pa. Dili ko pwede umisita ni Maron. Dili gid Jan. Kaya na, basig masukuon niya si Papa. Wala na ko eh. Ha? Ayaw, uy. Dili gyapon di ka pasudlon. Ano ba sa kumsud? Anak mo ko sa inyong gawas. Unsa? Basta wala ko. Bye. Oh. Hello? Hello, Jan? Kipawang maninuon? Hi, si. Gahiasan ani niya pasabton, uy. Giingnan nga ayaw pag-ari kiwa si Papa. Di magod si Papa ni mo nga akong tuyo ko. Ikaw man. Unya, di magyapon ko makapasod ni mo. May bawaan niya ni Papa nga gipasod ti ka. Patay ko. Aw, okay raman ko. Dire lang ko sa gawas. Pero, istorya lang gyapon ta. Oh. Iyay. Taligsik man. Unya, unsaon man na ron nga nagtaligsik man. Okay ra eh. Mawara bitaw ni taligsik kung muuwan. Iyay, uwan yun. Ay, kapuya ni mo, uy. So, dire. Okay ra ko dire eh. Magpauwan lang ko. Aba, di, kapuya ba ni mo, uy. So, na dire ba? Sige na, kay mabasa ka. Recorded by Radio Mo TV. Abi na kog imo na lang ko pasagdan nga mabasa sa uwan. Saba diha, uy. Di nan bitaw na siyang ayaw pag-ari ni Anyig yun. Mingaw makuni mo good. Atik sad ay. Tinuod lagi. Si
Unsa man? Kining kita ra maging duha din eh. Pwede mo kiss nimo? Ha? Dili ko eh. Sige na gud. Uyab bitaw ta. Unyag uyab, mukis di ay. Oo. Ma'am ginay buhaton sa mga uyab. Sige na po. Ha? Unyag dili ko magpakis ni mo. Dili ka ba kiss ha? Doy! Hoy! Hilom eh. Hindi lang gud ko sa buhaton nimo. Uyab Ikaw ba bitaw ta. tikasan magugkay ka? Shit. Chan. Ay, hala. Pila naman rin kaadlaw nga na-delay ko. Ako ning klarohon, be. Magpalit ko pregnancy test. Kiloo ko. Positive. Mabdos ko. Kinalang mahibaw ini si Jan. May winon, kay may umabot na anak. Nalipay ka nga na mabdos ko, Jan. Siyempre, kay may mo lang ko daddy. Unya. Unsa may imong plano ining akong kahimtang karon? Ang mutungaraw niya, kay magkiksulti ko si mga mahan. Sheila, Pa? nakabantay ko nimo nga permi na lang kang magpundo sa iyong kwarto. Naunsa man ka? Uwa man pa. Kapoy lang akong lawas. Kadiyo, Tragod. Murag na usaban ng purma sa iyong lawas. Naunsa man? Mabdos ka? Mabdos ka ba? Oo pa. O kitsay amahan, ha? Si Jan. O, tawga tong tawhana. Ingnan nga makiksulti ko niya. Dili naman makontak ang number ni Jan. Akong atuon sa ilabi. Uwa naman si Kuya Janjan din sa amo. Hain man di si kuya ni mo. Nilarga man kahapon sa Cebu. Unsa? Niresulta na, ha? Pa, Unsay akong giingon nimo? Nga di lagi ka mo kumpiyansa to tawana. Lalawa, igo ra kang ithanad to. pasaylo ako pa. Yaw sao man naroon, ha? Nga, mabdos man ka. Pagkatawon ko ni pa. O, Bahala na kuya amahan. Bahala nagmataw ning akong gimaptos nga way ilong amahan. Ampingan kinin ako. dayon pre, dali pre. Dayon. Oh, asa man imong anak, pre? Kinsa man ang gikuyog ni Papa? Sheila, gawas diha. Magtuyo ko nimo. Pa? Uy, mauni imong anak, pre. Guwapa man day, pre. Ay, guwapa, oy. May toyo ka na ko pa? Nagsabot na ni kumpare Dodo. Nga siya mga mahan sa imong gisabak. Unsa? Pa, unsa ko ning binuangagod? Dili ko makigminyo aning imong kumpare pa, uy. Ay, kung supa ka, ha? Ako ni gibuhat kaya naglantaw ko sa mayo ni mong ugma. Maining kumpare na ako kay dako kay ni og kayutaan. Mong ayaw kong supa ka. Kinahanglan nga makigminyo ka sa akong kumpare. Dili ko pa, uy.
minyoon man ko nimo anang tao nga wa ko makaila og magawang pagyud nako. Aron maluwas ka sa imong kahimtang. Kay kisibata naman ka atong nakapamabdos nimo. Og di ako'y kumpare nga andam nga mudawat nimo. Ha? Mao kinahanglan makigminyo kaniya. Dili mahimo nga maminyo ko sa tao nga wa ko makaila. Ug magawang pagyud ako gidad. Karong kadlawon. Mulayas ko din sa amo. Muadto ko sa kamika. Hala, mo ni nahitabo ni mo day, Sheila? O, day, ami. Pugson gyud ko sa pagpakigbinyo ni Papa sa iyang kumpare. Mao hinungdan nga nilayas ko sa amo. Day, tabagi lang una ko, day, pi. Anila sa kuya estar sa inyo. Hangtod nga mga anak ko. Way problema, day. Tabangan ti ka. Bisag anhi pa kapuyo din sa amo hangtod sa hangtod. Salamat, day. Tungod sa akong kahadlo kami niyoon ko ni Papa sa iyang kumpare. Nilayas ko sa amo. Og nidangop ko sa akong amika. Og iya akong gitabangan sa akong pagpanganak. Bisan pa man sa nahitabo na ako, nagpakalig-on gihapon ko. Kunon sa may nagpaabot ako sa unahan, ang Ginoo ra gyud mo ay nasayod. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo kita mga higalang kaagi ni Sheila nga taga-Butuan. Uban sa awit ngayon kipangayo awit nga naguluhan, guhit ng palad. Ang mong kaagi gibuhatan duha sa radyo ni Ricky Orsuelo Garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamu sa mga higala o mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Umakahay para sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa dahil sa iyang kaagi karon? Mo kining sa kalakinon nga taga Tipolo, Mandawi City, Cebu. Nga tumatatampo, nagdasingan nga Cielo. Recorded by Radio Mo TV. Nak, adto lang una ka ni tiya nimo niya ha. Ha? Nga naman pa? May istoryahan mi ni mama nimo. Dinhi lang siya. Gusto na ako nga siya mismo makadungog sa akong isulti. Oh, Unsa man na, ma? Shelo, magbuwag namin ni Papa nimo. Unsa? dili na mi magkasinabot ni mama nimo nak. Mao Papa? Nak, unta mapasaylo minimo. Unya ako? Asa man ko?
Nabuhat na ni mga akong gisugod ni mo, nak. Siyempre pa, uy. Ugas na itong mga hakotono ni mo. Ako na lang naghakot para di na ka maghago. Muguya gini mo, nak, eh. Sultihira ko kustinod, nak. Tumboy ka? Ha? Tumboy gud pa. Dili, uy. Ano din naman kamutog ani papa ni mo nga tumboy ka? Dili palagi panahon. Anya ka na sa apamandi ay. Unya na kun. Sugto na ko ni mo. Yabag. Seryoso ko, Nyera. Seryoso ko ni mo. Shalo. Kang luya ni mo, brad, eh. Wa pa gid ka sugta ni Niera? Wa pag yun daw na. Mukatawa raman siya. Nagingon ako nga. Nakagusto ko niya. Nagtuo siguro siya nga. Nagbinuang ra ko. Aw, mau siguro, brad. Og seryoso ko sa akong giingon niya. Na kung iya lang kong sugton. Musulti na ko ni Papa nga tumboy ko. Kung ingon anak magkidi ka kaseryoso na ako. Sige. Unsay sige. Sige. Oyab na ta. Gisagot ati ka. Yes! Unsa man ang gusto ni mo isulti na ako, nak? Pa, dili na nila ko kayang itago. May uyab ka? Ha? Ganong nakaingon man ka pa? Kaning mga nangaging mga adlaw, sige lakaglakaw. Sige uglaag. Aw. Oo. Oo pa. Pero may lain pa ko isulti ni mo. Unsa man na? Sa tinuod lang, huwag yung ka masayop. Tumboy ko. Oh, O babae ang akong uyap. wag kita mahimuan, anak. Dili man na nato magkontrol. Di po na nimo tinuyuan. Ang ako lang gid nga mag-amping ka, Permi. Hasta ang imo kasing-kasing. Kaya dili ko gustong pasakitan ka. Salamat pa. Kaswerte ni mo si Ma'am Papa, no? Ikaw di ay. Wa kay ba si mama nga may uyab ko. Labi na nga wa siya mahibaw nga tumboy ko. Maong diligid siguro mahitabo nga. Mapaila-ila ti kaniya. Sorry, Shelo. Nyera. Recorded by Radio Mo TV. Nak, wa pa man lagi ko magkaila si mong uyab. Mauwaw man siya pa. Pero sige lang. Magpaabot ako kung kano sa siya andam. Na, kung mo na, maunahan na lang yate ka. Ha? Unsay maunhan pa? Na ako'y babae nga, di ka sinabot karon. Pero sige lang, ay kabala ka kay ako niya siyang ipailan ni mo puhon. Nak, si Minda. Minda si Silo ang akong anak. Hello. Hi. Nice to meet you, Shelo. Nak, may ibalita ko nimo. Unsa man na pa? May umaabot na kang manghod. Mabdo si Tita Minda nimo. Unsa? Mao ba? Paspasagot nila. Mao lagi. Namabdos na lang akong stepmom. Pero ikaw, wapag yung kamusugot nga, magila-ila mong papa. O lagi, oy. Basta wati duty. Maito ko sa inyo. Pa, si Nyera. Nyera, akong papa. Time pa.
Ikaw man ang magsigig bisita ni Mama sa bay. Ingon siya, amigo ra mo. Ha? Anak man ka ni Mindano? Oh, Tempa. Naglibog ko, ani. Sa pinita buha. mag-istorya taan nga naas Mama. Ma, ingon ka dili ko pwede mag-uyab-uyab. Kay ingon ka, wa ni tarong nga lalaki rong panahon na. Og ikaw, dili na sa kamusod og balik sa usa ka relasyon. Nakpasaylo ako. Wa lagi ko magdahom nga mahitabo ni. Sa may plano ni mo, ani pa? Nak, dili na ko pwedeng biyaan si Tita Mindani mo. Mabdo siya sa imong manghod. Ayaw ko ginang nga magpakasal mo. Dili mi pwedeng magpagkasal kay dili pa mi annulled sa mama ni Cielo. Naglibog na kong sa buhato, nani. Nak, kung mahal gid ninyo ang usag-usa, padayunan ninyo ang inyong relasyon. Unsa? Oo niya. Kami ni Minda, kutob raman mi sa live-in. Di bagin mahitabo nga magpakasal mi. Dili man sa mi mahimo nga magpakasal ni Shiloh, Tito. Kay dili man na pwede din sa tong nasod. Mao dili mahitabo nga makasal mi. Nyera. Naunsa man ni Nyera? Wala may paramdam na ako. Pila ka adlaw na nga. Dili siya mo chat o mo text man lang. Sabi problema niya. Ikaw may akong problema. Unsa? Shiloh, undangon na lang ni nato. Pero nga naman, unsa ba di nabuhat ako? Naka-realize lang ko. Tungod sa pang-brainwash ni Mama nga wa ni tarong nga lalaki, di ako napunta ni mo. Pero Shiloh, dili gud ko tumboy. Babae gid ko. Ang lalaki mo akong gusto. Nyera. Nagtuog ko nga okay kayo ang among relasyon ni Nyera. O ang relasyon nila ni Papa mo makapasamok na mo. Pero sa dihang gisabot na kong maayo, ang relasyon sa iyang mama o sa kong papa, mo'y hinungdan nga nakarealize si Nyera nga babae gid siya. Og ako ning respeto tungod kay mahal na ko siya. Dinhin na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalan, kaagi ni Cielo nga taga Tipolo, Mandawi, City, Cebu. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit nga nagalan, it's not easy letting go. It's not easy. Handumanan, so sa kaawit. Muling umaasa sa dating nadaramang lahat. Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga magatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Cielo. Sa di pa na ko sugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nagluhan muli. Recorded by Radio Mo TV. Bay, sige na bay. Ato na din sa Jira. Ganina na itong napaabot mo. Ngano lagi? Ganina rin kasi pamugos nga, pagtuon ko na. Eh ako na mismo mo inangitag paagi nga makasulti ka niya sa imong na-feel para niya. Nasud sa pila ka tuig na in love ka niya sa tago. Kaya kung ikaw rin mo isaligan, na? Bagay, may tabo. Pepa, imo di sang isultian nga nakagusto ko niya? Baoy! Nga kung giingon niya nga maki-istorya ka niya. Mauro na. Pero bay, Bye-bye. Samtang na kay chance ron. Lakaw na. Ato na din, Jira.
Mao ding nadugay ka kay nakikitiwas nga task? Oo, namagwita si sir na ako, God. Gusto na ko nga mahuman na before ko mulakaw. Wow! Ka-responsible good ay nimo. Salamat. So, unsa may tuyo nimo? Anong nakikistorya man ka karon? O nganong dili man ikaw mismo mo inisulti na ako nga makigistorya ka? Nganong gipaagi pa magdimos imong amin ko? Kuan kining... Torpe ka no? Pero in fairness ha, bisan na torpe ka, pero nangisagid kag pagkikatubang na ako karon. Na-appreciate na ako, Shelo. Salamat ha, Jera. Okay, sige. Nag-istorya naman kita. Jera, I love you. Nagkaya ni mo eh. Unsay? Dugay na ka na paabot na masultikaan. So, nakagusto sa dekan ako? Magpaabot ka ako ni mo dugay dinhi kung wa pa ko'y gusto ni mo? Sa ato pa, kita na? Uyab na ta, ha? Gisugot ako ni mo? Oh, tarawa! Pasalamat ka na ako, bay. Kaya kung di patungod na ako, di mo mag-auyab. Mauwi to, bay. Lipay kay ko, bay. Kay kami na gid, bay. Kana, bay, kay gipangandoy mo ginali mo, bay, hana. Ang pingi yun na, bay, Shiloh. O, bay. Sorry, babe. Happy anniversary, sad Beb. Pasensya na ka, ha? Huwag yapon kay gift ni mo. Kung sa akong nga, gipit kay koronay. Nagka-shirt ko, kay, siyempre, nibaw na ka. Ako mo yung magkatag og konsumo sa akong pamilya. Okay na, uy. Nakasabot agad ko, Beb. Wa sa ka mag-working student para makahatag og bisan unsa na ako. Unya kay, hapit na kita mo graduate. Unsa may plano nimo? Wa pa sa pagkakaroon, uy. Ikaw? Mangita kog full-time nga trabaho. Kay gusto na ko nga matagan ka sa mga butang nga deserve para nimo. Sige lang. Kitang duhang maning kamo para sa tong future pohon. Okay? Gumindot nga full-time na trabaho. Yes! Maayo hinuon, Beb. Uy, nga naman ka, uy. Muro magkagwa malipay. Ay, nausam ka. Beb, palargahan ko ni Papas laing nasod. Unsa? Uy, di na pwede, babe. Uy, hindi ko masugot, ana. Og dili sa kong sugot nga na daw ta mahitabo sa akong amahan. Oh. Naa siya sakit. Og kinahanglan og ako nga kantidad para palit siya mga tambal. Unya, babe. Ako. Sorry, Shelo. Pero gusto ko mag-focus sa pagtrabaho dito. Dili ko gusto nga na makasama ko sa akong una-una. Nakigbuwag ba ka na ako, Jera? I'm sorry, Shelo. Oh, buwag na ta. Jera! Recorded by Radio Mo TV. Ay sos, too man kaana dong, uy. Naapay daghang babae sa kalibutan, uy. Dili kay si Gerara. Pero siya ra nga akong gimahal, ma. Ug di na ko makakita pag laing babae nga parehas niya. Nag-inusara ra si Jera sa akong kasing-kasing. Saba ka diha, uy. Mura ba kag korek mo dag storya. Ma, love kaya na ko si Jera mo, uy. Nak, kini mo huna-huna, ha. Kung paragid ka mo ni Jera sa usag-usa, bisan og nagbuwag man mo karon, aboton gihapon mo balik sa kapalaran. Ma. Salig lang nako, nak. Maong ikaw, padayon si mong kinabuhi dong. Mga bata pa kaayo mo, oy. Og dili maayo nga nagtuyok imong kalibutan niya. Pag-focus sa trabaho, og unya na nahuna-hunaa ang gugma-gugma. Saktos mama ni mo, bay. Huwag ka kay bao. Di na magdugay ang papa. Aw,
Di na siya kinalaman narbaho sa lang nasod. Amaw ka? Ano man? O pagani ko makalesa yung ginikanan, imo naman pat yun. Ginawa na may. Pero, bitaw, trabaho sa maayo sa pagkakaroon. Bisag unsaon ako eh. Di ginawa si Jera sa kong nauna. Bayot man paminaw pero gimingaw na kay ko niya. Unsaon ako pagpadayon sa kong kinabuhi nga uwa na siya nga akong inspirasyon. Bisan sa pagtrabaho. Nawagtangan ako gana. Balik na ako, Jera. Silo, ipatawag naman ka sa tuhid. Ha? Nga naman ko no? Amot lang. Basta naingon na siya nga kung maabot na ka, pagtuon ka sa office. Nato, ito na yung kipasig importante dito. You're fired. Ha? Nga naman, ma'am. Nangutana pa ka? Ayaw ko giing na nga dili ka aware sa imong kaugalingon nga daghan kag palpak sa imong trabaho. Oh. Og ang nakapait. Kaya ako mismo may magsigig dupa ni Moshelo. Pero nahutdan akong rason para dupahan ka. Lisod kayong tabangan ng usa ka tawo nga dili mo tabang sa iyang kaugalingon. Ma'am, ang kuno na ko nga distracted kay ko lately. Panatong sa naitabo ng ni Jera. Daan pagid lagi ko. Ang panagbuwag yun ni Jera mo ay hinungdan. Ma'am. I'm so sorry, Shelo. Pero wa may magkinahanglan empleyado nga dili makamaong mubuwag sa personal nga issues ang trabaho. Oh, ma'am. Mau ba? Wala kay trabaho? O bay? Ay. Murag makatabang ko ni mo anak bay. Ha? Nag-offer ng sister-in-law nako nga trabaho bay. Nagkinahanglan ko no ang iyang amiga og lalaki nga muagak siyang uyuan. Ug bagay kay nimo kay dako magaglawas. Unya ang sweldo ana? Maayo ba ng sweldo bay? Kuan, kanang hatagan kag number niya ha? Para kamo may pagkaistorya. Sige bay. Salamat kayo. Tantikay ko na ang buwan. Unya, igor rin mong aga ko na nga akong uyuan. Mau ba? O sige, okay ko ana. Okay, sige. Akong ingnon ha, aron makasugod ka dayon. Salamat kayo dong ha. Believe kay kunimo kay taas kay kaog pasensya. Way problema sir oy. Trabaho ra man nako. Ug usab sad naningkamot sa ko sir. Ug ikaw sad naningkamot sad ka nga mutabang sa imong kaugalingon. Mao ang gitabangan ti ka nga mabalik gid sa normal ang imong kusog. Salamat gid kayo. Og ikapila naman ti kasultihi nga ayaw lagi pagtawag na ko og sir. Dito na lang. Kay mura na sad og pag-umangkon ang akong tan-aw nimo. Kay kamong duhaman sa akong pag-umangkon, mao'y nag-atiman ako. Dili pareha sa akong anak. Sige lang og padaog kwarta. Pero di man naggani makahimo og panawag nako. Basin og busy lang sa to siya sir oy. Aw, tito. Amot lang. Nahibos na gyud kay ko sa akong anak. Ay lang kabalakat ito eh. Niya, may Miss Angie nga imong pag-umangkon. Kami na lang mo ibahala nimo. Kami mo ibahalang mahulip sa presensya sa imong anak. Salamat dong. Dili pa ka muli? Gabihin na. Matog sa padong si Tito. Ako lang ipaabot nga makatuhog siya. Una ko muli. Anje! Ate Jera? Si Jera? Kumusta?
nauli lagi kagalit eh. Surprise! Si Papa? To sa sod. Si Shelo di ay te. Shelo? Nagunsa mo ka din eh. Ikaw mo Siya may anak ni Tito. Ikaw may nag-atiman ni Papa? Oo, ako. Andiyan, palihugan ako pasod sa kong mga gamit. Shelo, tana. Mag-istorya ta. Gimingaw na kayo kunin mo. Jira. Shelo, buhi ko. Jira, wa ka mingawan ako. Kaya ko sukad nga nawa ka. Wala ko yung laing gipangandoy nga makita ka pagbalik. Gimingaw na kayo kunin mo. Gimingaw naman sa kunin mo. Pero, ninyoon na ako, Shelo. Unsa? May foreigner na akong fiancé. Og pohon, kuhaon na ako sa Papa para dadun sa ing nasod. Di na ko ni mo mahal. Kung hibaw pa lang ka, mawang akong love ni mo. Sakto si Mama. Kumpara kita gyud. Abuton yung tagbalik. Giabot o na. Pero di asad pwede. Anong nag-abot mo ito pagbalik, Jera? Ngano man? Nganong nahitabo ka man eh? Kundi man ay gihapon ka maako pagbalik. Ngano, Jera? Kunon sa kalipay nga akong gibati nga nakita na ko siya pagbalik. Mausad ka sakit pagsulti niya. Nga kasluno na siya. Wa na gid ay chance nga magbalik pa mi daw. Pero ako'y mahimo. Kundi dawaton ka moturan nga dinhi na lang gyud mi kutob. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kitong mga hikalang kaagi ni Cielo nga taga ibabaw Cordova, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga naklahan, muli. Tatak RMN Newsbreak. Ito ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Mana so sa ka awi. Maayong alaw kaniyong tanan nga mga suking ti paminawan, nining handumanan sa kaawit, og ingon man sa mga artista nga makhatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Shine. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, ikaw at ako. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babay nga taga Dumanhog, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Shine. Recorded by Radio Mo TV. Ha? Dili ka mo nga akong mga ginikanan, ina? Ama? Dili, Shine. Gamay ka pa nga ni ana mo. Mao ka na, Ling. Kami na ang magpadako nimo ug magpasila. Unsa mang hitabo ang nga naabot man ako sa inyong mga kamot, ina? Ama? Dako ugutan ang imong mga ginikanan namo. Ug ikaw ang silbing bayad nila. Sa? Hain man karon ang akong mga ginikanan, ina. Ama? Wa na kami masayod. Kay nibalhin na sila sa layo nga lugar.
Unsa? Ayaw na sila huna-huna, aling. Ang importante, nga ni Ami nga nagmahalog nagpangga nimo. Salamat ninyo, Ama. Ina. Ha? Dili ka anak sa magtiayong Dato Pantasan o Haji Miling? O Alliance. Hain man diyan tinuod mo mga ginikanan Shine. O ako mahibaw, Alliance. Kay gamay pa ko nga niya sa mga kamot nilang ina, Miling. Mao ba? Aw hinuon, pinanggam sa kanila. Mao gyud. Okay ra na eh. Shine, lain pa yato ba? Kumusta naman tong akong gingan mo? Ha? Dugay naman kong nanguyab ni mo. Sugta na lang ko. Alliance, nahibaw ka gyud nga gidili sa among relihiyon. Ang pagkigrelasyon og dili parehas namo. Ay, di lang ko tamak sa pagod. Ha? Sugtan ako. Ugato na sa itago ang atong relasyon. Alliance. Mangutan ako ni mo, Shine. Mahal ko ni mo, o dili? Gaan kayo akong buot ni mo, Alliance. Og nahibaw ko nga gugma na ning akong gibati ni mo. Kung mo, sugtan na lang ko. Oh. Uyab na ta, ha? Sige, sugton ti ka. Pero mag-amping ta ha nga, way mahibaw sa atong relasyon. Shine. Anya, ansaman, kita na? O Alliance, kita na. Salamat, Shine. Tinuod ba kini nga akong nadunggan nga balita? Nga may uyab ka nga dili parehas na ito ang relihiyon. Oo, Ama. Buwan siya. Ama. Nahibalo ka gayud. Nga gidili ka na sa atong relihiyon. Nga makigrelasyon o dili parehas na ito. Ama. Buwagi ka ng imong uyab. Aron dili ko masuko nimo. Oo, Ama. Di ko masugot. Alliance. Di ko masugot nga imong buwagan. Pero tingali kun si buhato ni Ama nimo. Kung mahibalo sila nga uyab ta. Magkabanda. Ha? Pandam. Kay dadun ka na ako sa Cebu. Recorded by Radio Mo TV. Husto ka hani nga itong gibuhat, Alliance. Mao ni ang bugtong paagi. Aron may katumanan ang atong gugma. Alliance. Dinhi sa Cebu, magtukod ang atong pamilya. Ha? Dali aras panahon sa. Walang hibaw ingat. Dohan ako katuig dinhi sa Cebu. Og may anak na sabta. Magid, og nalahi na sa mong taon, no? Mura nagigag taga Cebu. Natakdan ako sa inyong tono, oy. Salamat sa imong pagpangga na Alliance, ha. Maayon ta dili ka mausab. Di na may tabo, Shine. Kay love kay tika. Salamat, Alliance. Ay, manis, Alliance. Wa pa man mauli. Dili mo na siya yung ini. Oh, maayo kiniya na siya. Oh, nadugay man lagi ka. Dito ko sa kong migo. Nakainom ka? Mara. Nausab naman ka, Alliance. Dili mo na ta kaingon ini. Ay, magbuod ko nun sa iyong buhaton. God, sekte ko. Alliance.
Ha? Niundang kasi mong trabaho? Oo. Ikapoy yung trabaho eh. O ini nga itong paginahanglan din sabay. Huwag na problema. Namas mama. Wa lagi ko'y kwarta. Saman Lagi lagi ko kwarta. Saman, mangagis ko. Ibalik na sa ganay mo pagkaadik-adik, ha? Oh, adik-adik si Alliance. Oh, Shine. Nagtuo ko nga nibalik na sa iyang bisyo sa una. Nagtuo ko nga buotan na si Alliance. Adik-adik din na siya. Nibalik na sa ginasis iyang bisyo. Kay isog naman kaayo. Pila ka kaadlaw nga nawa din sabay. O karon ka pa na uli. Diin man day ka. Ha? Dito rin sumubkada eh. Tinuod ba nga nibalik ka sa mong bisyo? Nga nagatik-adik na sab ka? Ato rin. Eh, lingaw man akong bisyo. Lingaw kay ko na. Huwag sa may akong kaugmaon o ba ni mo? Kung mag-ingon ka ni Ini. O sa may pakaon ni mo sa tong anak. Pangitang trabaho. Aron na kay kagasto sa tong anak. Alliance. Aha? Manarbaho ka? Oo, ma. O niya, ang inyong anak. Mamalihog na lang ko bantay ni Dodong, ma. Kay dili mahimong nga magpunto lang ko din higod. Nahala, sige. Ako nalay bahala sa akong apo. Salamat, ma. Salamat din taon kinakasuotin kong trabaho. Maayo na lang ni mapalit ng kung gusto sa akong anak. Hi. Oh, Bago ka din eh. oo. Oh, ako rin SGR. Ikaw? Shine. Mau ba? May anak na di ka? Naa na in taon, usa. Di mo gud halata nga may anak ka. Atik sabay. Tilod bitaw. May gani kay nisugot ang imong pares no nga manarbaho ka. O si mahimo. Kay wa sa si trabaho. Sige naman siya kuyog sa mga barkada. Wa sa anog ni basig maadto ka sa lain. Gwapa biya ka. Ambot niya. Kanina tong tanong kung ako pa'y nakaangko nimo. Oh. Naunsamin ko. Ang kaan man kayo kung buot ni JR. Ang mingawan man ko niya. Kinahanglan putlon ko ni pagbatia. Dili ni angay. I love you, Shane. JR. Sorry ha. Dili unta ni angay nga isulti ako nimo kay may kaipon na ka. Pero ako ra masaba mag-antos kung dili ka mahibaw nini. Inautong ta nga dawato nimo nga kung kugma, Shane. Nahibaw ko nga dili ni maayo. Pero, ang tinuod, nakat-o na sab ko sa pagkikugma ni mo, JR. Tinuod? Oo. Oo, sa din ako tuyo ang pagbatia. Ayaw hikaw yung imong kaugalingon, Shane. Sunda kung sa may pitik sa imong kasing-kasing. Kung sa may makalipay nimo. JR. JR. Huwag ka ba magpahay? Nagitugyan mo na ako ang imong pagkababay. Yawa. Pero nahadlo ko basig. Mahibaw nga kung kaipon nga nakiglambikit ko nimo. Dili siya mahibaw. Kaya di na kumusugot ka mo pa uli pagka sa inyo. Oon sibot mong ipasabot.
Dadon ti ka sa among dapit. Sa dumanog. Ipalayo ti ka sa imong kaipon. JR, Mahal ti ka siya. Ug di ko gusto nga mawa ka na ako. mahal sabti ka, JR. I love you, Shina. I love you too, JR. Kang JR na ako na-feel ang tinuod nga gugma. Mo'y hinungdan nga ni kuyog ko sa ilang dapit. Sa pagkakaroon, may tulo na may kaanak. Duha ka babae o usa ka lalaki. Og iyan na sa pong gipakaslan, kinipabunyag makong katoliko. Og sa akong usa ka anak, na si Nikki J. Amping pirminak. Dinhin na lang kutob, og daghang salamat sa pagtaganing akong kampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mawag na mga hikalang kaagi ni Shine, nga taga Dumanhog, Cebu. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagkalahan, ikaw at ako. At ngayon, Ang mga kaagi, gibahatan na duha sa radyo ni Ricky Persuelo garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalag mga sukin ti paminaw. Kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, hantumanan sa kaawit care of Arimen Productions Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, takang salamat sa inyong pagpaminaw. Sa kaawit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa kaawit, ingon man sa mga artista nga makatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Sylvia. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit pinaguluhan, not like the movies. why can't it be? Recorded by Radio Mo TV. Wag yun na ang nguyab yung best friend mo. Wawi, best friend si Remy. Unya ikaw, best friend na gid kay imong tanaw niya. Huh? Ha? Sa ako tanaw, no? Dili. Lahi mo tinanawan niya. Tugad sa tinawad, be. Nakay-feelings niya, no? Bitaw, to be honest, dugay Pero, murag no chance man. Uy, wala mahibaw, no? Basin pa rin ay mausab ang hangin. Og pohon, manguyab siya nimo. O di ba? Di ba yan na imposible? Ha? Day. Oh, tara imo. Flowers? Wow, ha? All my life, all those years nga nagkauban ta, karon pagka makahatag og buwak nako. Ano? Pwede mo hatag og buwak ang best friend? Pwede man, pero syempre, wa ko maanad, no? Aw, abi na lang, be. Ayaw, uy. Ipa-frame ko ni. Pa-frame ni mo? Oo, syempre. First time in history ni. Aw. So, man? Duwang tagpanood doon? Hala, pwede dili lang sa... Nga naman. Bas malain si Jasmine ako, good. Murag, nagluod na ba to nako? Oo. Kung di mo nalalip, o ba na to? Okay ra? Habit na ko mang lood ni mo, ha? Ha? Nga naman? Imo na lang kong biyaan. Jasmine. Sa una, ako may permi ni mong kauban og lunch. Nya karon si Red na. Jasmine, girl. Ayun pang luod, ha? Dugin na lang akong best friend si Red. Mga bata pa mi, suod na kaayo na nako siya. Kinsa may dili mang luod, be? Ikaw ra ba akong gitreat cute as close friend din sa eskwelahan? Naibaw lagi ko. Mabitang ni ako karon aron pangutanon ka, basin gusto kang mo-join na mo sa lunch. Ha? Sige na. Okay ra? Oh, nalugong dili. Hi, Red. Okay na bitaw nga ni-join ko sa inyong lunch karon? Okay na, oy.
See? Okay na lagi. Si magkani mo yung nag-initiate na pa-joinin ka na mo sa lunch? Thank you, ha. O, pasensyang nagsamok-samok ka ninyo. Samok ba, oy? Okay naman, good. Pwede naman ka nga mag-uban-uban na mo. Kung wala kay laing close din, eh. Thank you. Thank you, good kaayo. Sige na, mga na ta. Lahi na lagi inyong closeness ni Red ron, no? Ha? Ano nakasulti man ka? Mura mag-naay something? Kamu na? Dili, uy. O, man siya manguyab na ako. Mao ba? Pero, to be honest, dagan siya mga gipakitang lihok ron nga bag-o para na ako. Like, iya ko hatagan og flowers, o baka chocolates. Tingali ko na feelings nga na-build up. Mo itanaw ni mo? Dili man sa na imposible, kay gwapa man ka. Coming from the one na mas gwapa, ha? Mga flatter. Pero bitaw, seriously, if ever manguyab sa nimo, unsa man, doon na ba say chance? Dugi na akong close si Red. O para na ako sa tanan akong na-meet ng mga lalaki, siya gid ang pinaka-green flag. So yeah, to be honest, dako chance. Wow ha? Red man to name, pero at least, dili red flag. Nga naman ko eh. Dili naman hinuon ko makatug og tarong nga nagsige ko na ako ni Red. Dili gid ako ikalimod nga. Bisag best friend lang ni, pero sobra pa sigala ako pagbati niya. Ilabi na pagkitron nga. Doon na siya mga gipakitang lihok na ako nga. Mo'y mas nakasamok na ako. Ay, doon na pagkita may chance, no? Recorded by Radio Mo TV. Ha? Dili ka mo dungan og lunch na mo ni Red? Dili lang, Sylvia. May lakaw ko good. Sige. Next time na lang. Ay, sige, agreeing ang phone ni Red. Pero dili gid matubag. Ay, mukhaon na lang kog ako eh. Gutom na. Di na lagi kayo mo dool si Jasmine. May problema? Wa man. Pero ambot lang ha. Nakabantay bitaw ko niya nga murag naglikay siya nako. Wa ko mahibaw kung nakasaba ko niya or doon na siya gikalain ako. Tingali guilty. Ha? Guilty? Saan sa man? Yan, nakita na ko silang duha, silang Red. One time sa mall, nag-date sila. Ha? Sure ka? Yes, sure na sure. So, possible nga ba, Sen? Doon na sila yung relasyon ni Red. Day. Sylvia, kadiyot lang. Ngano? Paminawa una ko. Paminaon ti ka? Para onsa? Wa na ko tuyo Napasakitan ko? Kung tina-concern ka na ko, sa akong na-feel, ga unta na hibaw man ka, nga na ako'y na-feel ni Red, unta ni sulti ka na ko. Dili ka dito pa na ko sa laing tao mahibawaan. Sylvia, sorry. Traidor. Sylvia! Naa si Red sa gawas. Dili ba ni mo adtoon? Ing napalihog mga gusto ko mo pahuway. Dili ko gusto disturbo. Ay, sige nak. Dili ka bagil magkikistorya. Tungod ni mong pangayoon ang butang nga imong gidaw nako. Sylvia. Giyatagan to ko ni mong mixed signals, Red. O si pagtuon ni man ako, batuon. Sylvia. Doon na pa kay patag-hatag og buwak og mga chocolates nako. And then one day, kalit ka lang wa magparamdam. O niya mahibawaan na lang ako sa lain nga uyab na mong Jasmine. Oh.
Oo, nasakitan ko, Red. Tungod kay manhid ka. Sylvia. Sayop ba mga nilaom ko? Sayop ba kong kibuhat? Dili sayop, anak. Og dili sad sayop nga imo silang pasayloon sa ilang nabuhat. Masakit kayo. Nahibaw ko. Dili man kinahanglan nga karon gyud nimo sila pasayloon ba? Pero unta, andam ka mo pasaylo nila kung kanus aandam na ka. Ma. Buwag naman sila si Jasmine, hagbayra. Unsa? Mao ba? Oy, klaro, kaysa mo mga mata. Murag naghupamangyod ka, ha? Ha? Uy. Si Red. Ay ka. Di ka ni, it's a sign. Ha? Thank you nga misugot ka nga makita ta karon. Mag 3 years na po, sukad sa last na to pa nakita. Mao gyud. Pwede ba ko mahibaw kung nganong nakikita ka na ako karon? Gusto lang ko maibaw kung napasaylo na ba ko nimo. Ooy, napasaylo na ti ka. Dugay na to. Kalimtan na lang ta nato. Salamat, Sylvia. Tungod ka dili ko mahimutang kung hangtod karon doon nagaghapoy kasuko nako. Ug mas dili ko gusto nga mapagkasal nga dili pa nako matarong kung unsa may naguba na to. Kaslo na ka? Oh, Sylvia. Gusto ta kong invite ti ka sa among kasal ni Jasmine. Please, agbabayagid ha. Usa kas mga pinaka-importanting tao para nako ng adlaw. Time pa, nagbalik mo? Oh. Iyang gireject ang first proposal tungod nimo. Tungod kay parehas nako. Grabe sad ang iyang konsensya. Mao nga nagkabuwag mi. Ug bisaad siya nako. Kung maoki na kuno ta, ana ra siya magpakasal nako. Red. I'm your average dreamer. I'm the truest time na broken-hearted na sad ko. But this time, mas nadawat na nako nga tingali. Dili gyud kami sa akong best friend ang nakatadahan na para sa usag-usa. Dingin na lang ko to. Daghang salamat, RMN.